Anda, pwede na ko na yung manarabahong kuan, magpintur. Hi guys! Ako na po din si T-Reverse. Sa di ba tamang sugod. Azo kalimot og subscribe sa ang channel. Azo po kalimot dalang notification bell para ma-notify mo sunod ng mga videos. Anja, ag importante jud ag kanang pahinumdum. Azo ba dyan nyo klaktawi. Kaya aram katigang pag mamiso, ginagmay. Wala ginagmay ra. Sa kaya na kay, wala ko yung trabaho. Ang nalam ko pag vlog-vlog. Kay, ungguang pamid ko. Sa mata ko kadaot kay matukarang ko kay kapoy mas trabaho. Anja, gusto ko na ta. Karong adlaw dara ko sa bahay magkuan ko libot-libot. Manghinlo ko. Anja kay gamang bang dari ka nga project naman ah. Nara nga project na kadyo. Kani nga project na. Ning pinturahan karon. Oro nga puti na pagbalik. Kaya ilan pag nga nagpadyakan. Morgi bag-iras kabaw. Duga-duga na pong panahon na pintalan eh. Ako pinagpintal dani des nagi. Duga na to, pinatapod kabuan. Saka padyak na pod. Mayo. Aw na des Mayo. Di pa des Mayo na pintalag balik. Karon-aron na pong padyak kay na lagi mga bata mo duwa. Bagid-bagi dani, ngono itim. Padyak. Anja, magpintal akong sugod. Dari ka magsugod og pintal ka nga padyak nga zagado. Bawag sa nila ron padyak ka jud. Ganda na pintura natin. Sabadan. Kita lang ito na. Pinturuan sa laman ni kay kuan ba taghuwat. Kay pohon og makatigong-tigong na may bamiso. Madaghan na. Man nga pa-tiles ni. Maganto sa lang pintura karon kayo pa may mamiso. Gamay pa magmamiso mong pintura sa. Sa makatigom-tigom na pohon. Na, kuan ni tiles pwede na magsilpintura. Sinaw na. Sakto na nay. Nabaga naman siguro nay. Mapanas ba ning walay? Mental? Murag lain ha? Awa? Patas mo yung pintal. Yan na! Tawag pintal day! Naman, tulmak na. Aja na! Hilam mali ha! Ano ba pajak? Ito yung importante dito. Ako na, di pa nang ko guys! Asa ata ko guling kay, di ko naman kugay kan, humana po na puti na, kung na pajak. Napunhag na! Nadala na po ko na, ang pajak, katudari ng tanan! Huwag kagilubgas ko an, kabaw! Ito yung ano, balingan sir, yung mga likodan mo, sandig! Tatadayang likodan eh! Sabi ko pa ito mo. Alihan ang likodan eh! Marami na diha. Marami na gusto. Diba diha? Ako na sa tire. Yung likodan eh, balingan, sandig! So, natin si Tia Marami diha. Tarawan yung job kuhan ba? Madana ba kong mga flag trabaho kuhan, pintor. Balik. Nipis pa man ang una, nipis. Aling haman. Nagamit ka pintura ito. Kuhan na. Bakit ka sa kawan? Pinalit. Bago? Pinalit na, pinalit. Be? Tapos na nagpintura. Day, tawag pintal day na. Papangit-pangit ang tubras ka. Para mga manig dali. Kubit gas corner tayo ulit na. Tubig. So, may tanong. Nagabayad ba? Handa! Nakapintal na po nga na. Ano? Nanak ko na tulin.
Makawansa ko kaya ng katasa. Man sarap ko mo to sa pintal sa mga produkto kahit daga pa kong pintalan. At pa pa doon. Dapat nanapad likod. Ito lang mo sala diyan, ito ang sala kay. Piturano na masalin. Pintal. Mahugugap po. Makawansa ko kakatasa. A few moments later. Kumakog pa rin to guys. Nabusog ko. Kay, nayabot mas mananghilin, gikas Cortez, pista man dito sa kadag Banhaw si mananghilin, nagdaglit sunog kang nay. Sana, dinuguan. Hindi, nabusog ko sa panood to. Dahil nga ikaw kay, para madya, magtrabaho ko na rin sa bahay, dahil ko pinturahan. Mga nang ibalik ko ka, nang dugay ko kutasan. Nanda guys, magtawa sa pagpupintura kaya araw human. At ginaaran ako skulo dahil ang bangmalay kaya kapadjut na. Nanda, pwede na ko na yung manarabahong kuan, magpintur. Guys, dari kayo mga magpahak-pahak. Asang kapawan. Yan na guys. Naputay-putin na din po, wala na pajak. Ngay, ganaan sa wapo ito na pintahan, araman ng pajak ka. Dapat sa pawan. Kay, nga paningil mga murag pajakun, dari dapit na pajakun. Ano guys, okay na ba? Pwede na ko na ni mga palayaguan, trabaho. Nagkuhan ko magpintur. Ay, dari na po ko guys, kaya tuhuman naman, dari na po ko. Oops. Oops. Uy, naputing na. Ah. Uy, sa abaga. Unsa guys, mao na ni ang napintalan. Taas-taas na kada kog tulin. Unsa karon ni humana ni ato na pa kustika side dito. Adto pikas. Lingaman danas kusina, wala pa salin sa pintal ato na pa kusala. Ngilad na unog aron ng kapadjak. Sa karon nabintahan ang kadipod. Nabintahan ang kadipod ay? Ha? Nabintahan ang kadipod. Wala na pajak. Buang ka tati. Ano ka awadya? Wala galit nang ipangutana. Bakit di? Wait na. Di na? At saka yung buang ko, pwede mong buang. Ha? Bakit ka? Alawoy ko. At saka po yung buang niya. Di na ka motro. Hindi ko tin, ano? Hindi man yan di, lalimin yung marabaho kung nga kuhan, mamitura. Hi guys! Kuhan ko ron, the pintor girl. Nabag ko. Kaya pagkapadsakan dari ka ato, marang pahirang kuhan, durian. Marang pahirang durian dari. Sa tatire? Marang pahirang durian. Lagi pahirag durian tatire. Hi guys! Gikapoy ko. Karon pa ko kahamag pamintal. Nja. Kapoy man di ay. Di day padlalim na inganang trabaho ah. Kapoy lagi sakit sa likod. Huwi sa kamot. Nja. Wa ko nakahamag kuan pamintal.
Sa kusina ra ko kahamag pamintal kay gikapoy naman kadto ko. Sakit na magkasok ang likod. Paway sa kunari karjet. Kay tatataod manguha na pug ko. Maghimasa kay naka puti-puti paghang kamot, dagay mga pintal-pintal. Kay mutagbang na po ko nagkahapon na to ko ubos magpa-signal ko kay mag-upload ko sang video. Nanja, og mapuho na pud tong uban ng pintalan dari sala og mapuho na pud. Kay kuan nagagamang bay. Nagkapadag-padag mga pintal ba? Nanja mao na to guys. Og manapod. Ta magtiwas. Kay magpintal pa ko sala. Pero naman ako sa kusina. Okay na. Lamdag na pud tanawon.